Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga mahal namong tigpaminaw nining tungora karon, ana sab kini ang programa sa PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated, ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini ang inyong alagad, Reverend Charlie Eugenio, na singkasing na magadapit o magapanghinawat kaninyo nga unta nining tungora, among tanan na kamo sa kadasig, kabaskog sa inyong mga panglawas na may magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato sa kalwasan nga sa mga nakasulat lamang sa Biblia. Tumay basahon man nga referensya nga gamit namo sa pagtudlo ni Master kanamo, dili para himuon nga supakon ang Biblia. O among mga mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalalain karon nga mga dapit. Labi na sa diri sa Dipulog, no? Kumusta sa tanang mga kaigsunan o sa mga nagpatalihog karon? O labi na sa mga chapter president sa pag-angko nila sa maong mga sibihan, di sila mo'y nag-abaga. Yan na, salamat kaninyo. O ngayon man sa diri sa PBC compound, among mga pagpasalamat sa mga membro sa ilang pagpakig-alayon para maihatod kining mga kamaturan sa tagsa-tagsa karon ang mga nanimuyo o panimalay nga nagapatalingkog ug nagasud-og karon sa atong mga pagpamatuon. O dili nato paggalimtan usab para sa mga membro nga atong obligasyon ang paghatag, dunay binulan sa mga paghatag niya na para sa atong tabang sa atong PBC Palace Reconstruction. Kung dili po nato pagkalimtan nga dunay atong pag-attender sa sulod sa usa ka tuig, dunay tulo ka hugna, ang Disyembre 25 ug ang Marso 10 ug ang Agosto 19. O among pagpangamusta kang Attorney Samuel Arnado, kumusta kanimo attorney sa imong pagsunod ining maong programa? Labi na kang Brother Cherry Itkila diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother? Sa tanang makaigsunan, labi na diri dapit sa Aplaya, no? Dapit sa Baybay, Aplaya sa Misamis Oriental. Kumusta kaninyo? O garon magapaila pa ang kauban pang ebangelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Og ako lang mga pagpangmusta nila ni Susimo Telebrico, kang Dimol Telebrico, og kang Jeffrey Telebrico, kang Joines Stopia, og kang Bernabe Telebrico, og kang Arante Telebrico nga amoy usalaw nga nag-sponsor sa radyo natin FM sa Butong Pinamungan, Cebu. Og ako lang mga pagpangmusta sa tanan nato nga mga kaigsunan. Og nini karong higina mga kaigalaan ug kaigsunan, ako kong ihatag sa kauban nga ministro, Brother Juan Ronilo Mangalos. Kumusta mga kaigsunan sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, usa nga makig-uban kaninyo. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatuloy dinhi sa RP Indixki o Cagayan de Oro City, Teleradyo mga kaigsunan, kay makita kami sa Facebook Live o man madunggan usab kita sa radyo. Matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon kita mga kaigsunan. Og dinhi usab sa inyong pagpatalingog dinhi sa RP Indixki di Dipulog, makita ninyo kami usab sa Facebook ug mabati usab sa radyo. Matag adlaw Domingo gihapon mga kaigsunan alas 6 ngadto sa Las City ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Og dinhi usab sa RM Indixki di Dipulog, mabati usab ang atong programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon. Ug ang programa sa PBC nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mabati na kinis 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kautuhon. Dinhi sa Toledo City, Cebu sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa radyo natin sa Butong Pinamungahan, Cebu alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon.
dinis Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kabuntagon masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagnas kagabiyon. Dinis sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagnas kahaponon or kaudtohon. Dinis sa probinsya sa Bukidnon, dinis sa Valencia City sa Pawi Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kahaponon. Dinis sa Malaybalay City sa RMN DXMB alas 12 ngadto sa launa ang tagnas gaponon og mabati usab sa FM station dinis Valencia City mao ra gyapon nga oras. Og dinis sa Manolo Fortich Bukidnon sa Radyo Natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagnas kagabiyon. Dinis sa Ligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas gaponon. Dinis sa RMN DXPR Pagadian alauna ngadto sa launa imidya ang tagnas gaponon. Og dinis sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kabuntagon. Og dinis sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mabati usab dinis sa Radyo Ultra sa Cagayan de Oro City DXRyo alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagnas kabuntagon. Dinis sa Villanueva Misamis Oriental sa Cabosis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabiyon. Dinis sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabiyon. Kumusta sa mga PBC and Women's Group po sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinis sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon. Diyan kung gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Ang among mga pagpanimbaya sa mga kaigsunan gikan sa United States of America nila ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson from Blackport, New York City, United States of America. Ni Sister Richel Barbosa Samoramos Graham from Oklahoma, United States of America. O gikan usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia o sa Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Maquiton Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug di brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Tungigson Engineer Brother Derwin Mangalos ug ni Brother Ambrosio Birano family. At usab ng gitimbaya Reverend si Andres Galimba liya sa dinhi sa probinsya sa Bohol. Kamong tanan karon nga namina og nagasudong kanamo via Facebook. Kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. O karon sa pagisgot sa timay, balik ko kamo kang Reverend Saget. Ang ato karong pag-hisgutan mga kaigsunan, mga mahal mong tigpaminaw, Brad Ronnie, ang pagtubag sa giluwatang pamahayag ni alas City nga sa kagabiyon adlong Domingo sa kauton adlong alas 12 kauton matong pagpakita ipaningil diri ka nato pero makalaom ang mga kaygalaan o ang tigsunod nato sa programa nga dili nga nilikay kita kung dili ang oras lang maoy nakulang lugar o kung ilang sundan kita tanan makita nila og unsaon nato pagtubag sa mga pag-atake niya ni Bendilio pastor sa Sabadista kani ang uban niyang mga gisgutan human naman taon na nato natubag o nagbalik-balik na lang. Doon ay atong ipa-lutaw Bradron nga sa iyang pagsabot murag kuhaan niya og pagsabot ang atong gisabot. Murag bitaw siya Dios na nga nasayon. Pero bantay ka kay namati man ta siya. Sa gipakita nato ang hulagway sa atong magtutulo og ang iyang hulagway. Iyang gihimuan og katarungan nga kini niyang ato na kunong gipromote ang iyang dagway para maipakita daw og kinsa ang piki o kinsa dili piki. Di man intaw na mo'y intensyon nato. Ang ato man lang tungod sa iyang pagpanaway uban sa iyang texter sa dagway sa atong magtutudlo. Pero ato sang unahon nga basta si Bendilio magpamatod sa unsa man iyang ipamatod asa siyang sibihan. Unsa iyang mga rason kung siya magpamatuod Brad Rini sumala sa iyang mga pagpanulti.
Ang mga pagpamatod ni Mitchell Bendilio, matud pa niya, wala ginoy bakak, unya ang iyang mga pagpamatod, iyaging gisanding sa balaan nga kasulatan. O doon na ba kita'y priba niya na Brad Ronnie? Aduna, Reverend, atong ibabati ang tingog ni Mitchell Bendilio. Engineer, balihog ko o butang sa screen ang hulagway ni Pastor Bendilio para nga ang mga nagsudong kanato via Facebook nga mahibalo sila nga kining atong ibabati nga audio. Unya na putay pabati unya nga video kiniya nga gikan gyud mismo ni Mitchell Bendilio kining pastor sa Sabadista. So balihog og pahayag or butang sa screen Engineer Jong. Okay? Katulang audio lang, video, katulang hulagway lang niya, Engineer. Katong usa lang siya kay video man na karon ato na ipabati karong sunod nga sa unahan nga atong pagpahayag. Kay ang ato sa nga ipabati ang iyahang video clip aron nga matagad sa mga naminaw Reverend nga gikan gid niya ang maong pagpahayag ug kanang dugaya gid pod. Maura ba ni siya kusugay manaway sa atong magtutudlo? Ngunit sa kung lang iyang hingalan sa atong magtutudlo. So atong ibabati, ang tingog ni Mitchell Bendilio, may kalabtanan kiniribanin nga sa gipahayag sa kaubang ministro Brad Rini nga kung siya daw magsangyaw, wala gid kunoy bakak nga iyang isangyaw niya tanan niyang ibamulong gikan gyud sa mga nakasulat sa balaang kasulatan. Matod pa sa gi-recall sa atong kauban nga ebanghilista Brad Rini Tilibrico. Kana mao na siya ang dagway mga hikalag magagsunan nga atong ipabati ang iyang tingog. Mayong gabi kanatong tanan sa atong mga kagalaan, no? Kining inyong ubos nga igsuon, higalas kanginan Brother Mitchell Bendilio sa makaasa, makig-uban na usab kaninyo, dining matahom nga kagabihon sa tingog sa kamatuoran. Usa ka tulumanon nga wala gyud nagpahayag og mga bakat, kundili naara gyud sa balaan nga kasulatan. Atong balikan nga kung magpamatuod ay si Atong Mitchell sundan Bendilio nga programa igsuon naara gyud ay siya sa kini niyang gitawag og pinasikat sa balaang kasulatan kay wala gyud daw siya magbakak Brad Ronnie. Nganong dili siya makahimo sa pagpamakak Brad Rini? Sumala pa ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista nga. Sumala ramang gyud kuno sa kasulatan o sa Biblia. Iya ginang gidepensan nga dili gid siya mamakak tungod kay sa balaang kasulatan naman gud dia nga kanang pamakak iya gina sa yawa. O ang prueba Niya dinhi sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44 nagaingon, kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mo'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan kay siya walay labot sa kamaturan. Kay ang kamaturan wala man diha kaniya. Inig pamakak niya siya magasulti tukma siyang kaugaliyong kinaya kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak. mao di ay Brad Ronnie nga dili gyud di ay siya magbakak. Sumala lang gyud daw sa balaang kasulatan o sa Biblia kay nakahibalo siya nga og magbakak ang bakakon kibali ikaw anak ka sa yawa kay ang imong amahan mao man ang yawa kay ang yawa mao man ang amahan sa mga bakak. Tungod kay dili man siya magapamakak Brad Ronnie. Si Mitchell Bendilio may mga nagpaluyo ba niya Brad Ron niining iyang dili daw kuno siya magpamakak kundi sa mga nakasulat lang yun daw sa Biblia. Aduna Reverend, mo nang hinungdan nga dunay mga nagsuporta, nakakuha pog suporta ni si Pastor Bendilio kay sumala sa atong nadunggan nga voice clip niya kung siya magwali di magid siya magsulti daw og bakat. Kay kung magsulti og bakat, mahitabo man nga mahimo siyang anak si Yawa kay gibasa sa kaubang ministro Brad Rini, ang Yawa mao may amahan sa mga bakakon. Busa kay nagsulti man kuno siya puros kamaturan sumala sa nakasulat sa Biblia. Nakakuha po siya rin og mga supporters ni hatag pog suporta niya ba ang kining mga yang mga kauban ba kadiya sa simbahan tungod kay
nagsulti siya sa kamatuoran. Ang mga nagpaluyo niya, mao daw ang taga Bulikon, ang iyang gisgutan nga Bulikon, Turno, Dipolog City, mao'y nagpaluyo niya. Oo, kay kung di siya magsultig bakak, magsulti siya, di siya magsultig kamaturan, magsulti siya bakak, wala naging Way musuporta. magpaluyo. Wag yung magpaluyo. Agig priba nini, atong gyapon ibalik ang iyang hulagway Okay. para pagpamatuod nga siya kadtong nagsulti o siya ang nagsulti niini nga dili gyud daw siya magbakak. Yeah, atong ibabati. Mayong gabi kanatong tanan sa atong mga kaigalaan, no? Kining inyong ubos nga igsuon, higalas kanginan Brother Mitchell Bindilio sa makaasa, makiguban na usab kaninyo, dining matahom nga kagabihon sa tingog sa kamatuoran. Usa ka tulumanon nga wala gyud nagpahayag og mga bakat, kundili naara gyud sa balaan nga kasulatan. Tulumanon kini nga ipaluyuhan sa inyong mga kaigsuonan o kaigalaan sa Seventh-day Adventist Church, ilabi na sa Bulikon, Turno, Dipolog City. Unya, Atong na pamatian nga ang nagpaluyo niya gipaluyuhan daw ni pinagi sa Seventh-day Adventist sa mga katawan nga naa sa niya sa Bulikon, Turno, Dipolog City, mo'y nagpaluyo niya. Kay gumingkan nga kung magwali siya god, wala siya magbakak. Puros lang yun, o nakasulat sa Biblia, matod pa niya. Ay kung dili makasulat sa Biblia, edi magpaluyo dahil sila o namakak. Di, nagpaluyo sila sa anak sa yawa, kay ang yawa mauman ang amahan sa mga bakak. Nakaron, mao nga pinagi sa dili niya pagpamakak mga mahal nga kaigsonan, mga tigpaminaw, iyang gipamatuod nga kung maghisgot daw dapit sa among magtutudlo, kini daw ang among magtutudlo. Questionable daw gyud kuno ni. Matod pa niya, busa gani nga gipakita niya nga ang pagpanaway sa magtutulo kay may gahom naman siya sa pagsulti kay nagud siya sa kamaturan. Ato gyapon nga ipakita nga ma-display ang iyang dagway para pagpamatuod nga siya gyud mao ang nagsulti nining mga pulo nga dili gyud maihatod ngadto sa laing binuhat Brad Rene. Okay. ngani ang atong gisundan nga programa igsoon pagkanindot og sigihon kay ang ilang Dios nga Espiritu Santo nga hulagway itapad ng ako sa ato pa ilang akong i-promote nga kompetensya sa ilang Dios Espiritu Santo na pero guwapo ang ilang Dios Espiritu Santo naka-Amerikana gud pero ang binuhatan questionable no. Mo niyang giluwatang pagpamayag nga ang dagway kuno sa atong magtutudlo ang binuhatan daw medyo doon na lugar siya ipagdayo Brad Rone, no? Yan ang giingon Reverend nga gwapo kay naka-American na God. Pero matod pa niya, ang binuhatan daw questionable. Questionable daw. Busa ka nang maglitok tag questionable, kinahanglan bisag asa ka ilabay sa mga pagpamatod kung musulod ka sa radio station o sa television man, imog yung barugan nga dili ka questionable kay kanang imong kaatbang man gyud ang modala sa pagka questionable. Or muhimos pag-question. Unya wala gid ka magbakak kay sumala lang gyud sa kasulatan imog gyud ang barugan kay gibuhian man nato na o kita pa'y magsulti o nagsulti brother. Kay siya may nagsulti, dapat nga pagitaan nato kung sa katinod nga kining iyang gipamahayag. Unya, gidisplay ko no nato ang iyang dagway o ang dagway sa atong magtutudlo. Nara ba siya gibuhian nga pamahayag o kini iya gyud nga
sulti gini Bradron kay madungog man gyud kay siya man gyud nagpanulti nagasulti nini Bradron nga ang iya daw gani kunong dagway ug dagway sa atong magtutudlo gipromote kuno nato para ipakita nga siya gyud pud hinuon kuno moy genuine sa pagpakita nato sa iyang dagway ug sa dagway sa atong magtutudlo. Tanaw nato og babaang tumong kay di ta magbuot-buot kay kami mo ay nagpa-display sa dagway sa magtutudlo og ang iyang dagway para ba pag-promote ni siyang dagway atong pamation og ilang sudungon Bradroni ang iyang mga pagpamahayag. Okay, Brad, Junior Jong, katong video clip aron nga makita nila nga ni namulong lang yun si Pastor Bendilio mahitungod sa iyang kagulingon tali sa mong magtutudlo kay sa milabay lagi na to nga programa ato man nga gitapan ng hulagway ni Bendilio og sa among magtutudlo og matod pa niya nga siya man kuno'y genuine unya ang among magtutudlo mo'y piki. Tipik lang niya na Engineer Jong nga atong ipabati ang tingog ni Pastor Mitchell Bendilio. Atong paminawan og atong tanawon mga mahal nga tigpaminaw. Na programa igsoon pagkanindot og sigihon kay ang ilang Dios nga Espiritu Santo nga hulagway itapad ng ako. Sa ato pa ilan akong i-promote nga kompetensya sa ilang Dios Espiritu Santo. Na? Pero gwapo ang ilang Dios Espiritu Santo naka-Amerikana gud. Pero ang binuhatan questionable. No? Ngayon ganitang questionable igsoon nga naman kamura yung nahibalo og ako katurang nag-text na ako diri o nahibalo ang sa questionable daya ng Espiritu Santo nga nakatandem na ko nga sa ilang ipakita nga video. Nindot siya na iso na mga friends sa PBCM, I like it. No? Ganahan ko itapad ang akong hulagway sa ilang Diyos Espiritu Santong piki. Sa ato pa, ako genuine. Nga, di ba? Okay, clear up. Okay, atong nakita nga ka-clear ko na unsa day kuno iyang dagway sa pagpatapad sa atong magtutudlo Bradron. Matod pa niya rin, ay mo tanong kay isa nga, sigiwan ko na to, my friend, I like it. Kay matod pa niya, ang atong magtutudlo nga hulagway, piki, siya kuno maoy genuine. Okay, ang pagpakita kuno nato sa iyang dagway ug sa dagway sa atong magtutudlo, ato kunong gi-promote ang iyang dagway para makita lugar nga muning dagway pud sa atong magtutudlo nga piki. Ang iya kunong dagway maoy genuine. Oh, tanawa kinsa may nag-angkon ana. Ikaw, di ba na usa ka pagbuot-buot? Kaha ang among pagpakita diya ni ana tungod kay gipakita nga ang imong dagway mao ang genuine. Gani sa pagpamatuod atong balikan tong hulagway niya kaganina, no? Atong i-display ang hulagway ni Pastor Bendilio. Kay sa pagpakita niya sa iyang katarungan o sa gipakita nato ang iyang dagway Bradron, matod pa niya og sigihon daw kuno nato ni kay genuine gud kuno nang iyang dagway kay kanang atong gipakita sa dagway sa atong magtutudlo piki man kuno na daghan kuno nga magpinpal na kuno sa iyang dagway do na batay puriba niya na Brad Rene. Doon na, Reverend. Atong pamation ang iyang pamahayag, no? Sa iyang pagpakita nga naka-display ang iyang dagway kay atong gipakita, gi-promote man kuno nato para ipakita nga ang iyang dagway genuine kaysa dagway sa atong magtutudlo niya. Video. Nindot siya na iso na mga friends sa PBCM, I like it. No? Ganahan ko itapad ang akong hulagway sa ilang Diyos Espiritu Santong piki. Sa ato pa, ako'y genuine. Di ba? Kakler ana. Unya, sa binuhatan, mas tarong ko. Nga naman? Oh. Basta kay sa binuhatan po niya, mas tarong gyud kuno siya. Mo na ang atong bantayan karon kay mas tarong man gyud kuno siya binuhatan sa atong magtutudlo
atong ipakita na usab ang iyang hulagway din siya mooy nagsulti gyapon nini para pagpakita nga katong punto nga atong gikinahanglan nga nagyod daw dayon nga makigpinpal niya tungod kay gipromote daw nato ang iyang dagway. Okay, palihog Engineer Jong, balik sa iyang dagway. Matingala man ta nga naay doktrina nato, ari man siya sa pagwapuhay di ay niya atong ipakita mo na hulagway sa genuine nga dagway sa among kaatbang niya. Si Mitchell Bendilio. Sige ha, sige. I like it. Lami, kaya na, sunod sa katuig sigihon. Na, daghan ako na ng makigpinpal, sir. No? Nindot kayo, no? Okay. Now, mga Atong nadungog nga daghan na gyud kuno niya ang makigpinpal niya ng mga bahina. Ha? Nindot man gyud kuno kaayo na. Matod pa niya atong nadungog nga sigihan na. Kay daghan man gyud kuno magkigpinpal daw kuno sa iyang dagway. Ngano ba di ay ang iyang dagway, Badron? Tali sa dagway sa atong magtutudlo. Doon na ba di ay iyang pamahayag? Aduna, di ba? Aduna Reverend. Busa mo ay nakaaghat na to, ngano nga nakabaton kita pag-display sa dagway ni Mr. Bendilio o sa atong dagway sa atong magtutudlo, samantala nga iyang gipabati diha sa iyang gisibihan nga dunay texter nga iyang gibasa unya og mapaninglan ba siya dinhi dili kuno siya mo nagsulti. Unya kung dili man siya mo nagsulti, dapat kay wala man magkakita ang nagsulti og siya dili niya simpatiyahan ang katong nagsulti Bradon. Nganong gisimpatiyahan niya? Kay matod pas texter nga gilamian siya kay wa pa lami di man ka magkatawan nini. Nga ang dagway kuno sa among magtutudlo mura daw kini og kwaknit. Busa pagkatapos kay mura man dagway og kwaknit ang atong magtutudlo, ato lang itapad Bradron. Okay, Engineer Jong, Ang dagway ni Mitchell Bendilio og sa atong magtutudlo. dagway sa atong magtutudlo kung mupit ba ang gisulti sa texter niya nga ang dagway kuno sa atong magtutudlo murag kwaknit mo man ay among gipasabot Bendilio dili nga nagpromote mi si imong dagway sa kauwaw naman na nimo panagang ba dipinsa nga wa mo sibo sa among konsepto sa among gihatag nga katarungan. Okay, so atong ipabati o atong i-display Engineer Jong ang hulagway ni Bendilio og sa among magtutudlo Engineer Jong kay para nga makita nila kay maura ba ning giingnan ni Mitchell Bendilio nga murag dagway kwaknit o dia sa atong nabati dili pa lang dugay pod yang gidayo na no ribera ang atong magtutudlo gwapo ang atong magtutudlo naka-American na god pero gibuhat na niya tungod kay nasupalpal naman god kay ato manggon gipakita sa nanglabay natong programa ang iyang hulagway o hulagway sa itong magtutudlo diya sa TV screen o sa screen nga makita sa Facebook Live o niya atong gipaningil ang ngayon ba nga tawgon ang atong magtutudlo kwaknit matong ni Cambio gwapo daw pero unsa gibuyan nimo Mitchell Bendilio sa mga nanglabay niya mayong kadili ikaw pero matod pa ni Reverend gikan sa imong texter na imong giuyon-uyonan o di pareho mo pagpanabot pareho mong igayagaon anya atong paminawan o niya, palyog ko, Engineer Jong, sa iyang hulagway balik ni Mitchell Bendilio. Dala sa hulagway sa atong magtutudlo, no? Dala sa hulagway sa among magtutudlo. Kaya atong ipabati, Reverend, ang iyang tingog na maipakita po nato kung dagway bagyod po in town o kwaknit ng atong magtutudlo. Okay, mo man iyang gingon. O na, kita ninyo mga kaigsunan, ang hulagway sa among magtutudlo, na diha nga among silyo, o niya na po ng hulagway ni Mitchell Bendilio. Unsa ba gibuyan niya? May tungod sa among magtutudlo. Prior lugar nga niingon sa ni Cambio siya nga gwapo yung ilang magtutudlo pero questionable lag binuhatan siya kuno may genuine ang among magtutudlo piki atong ipabati kung giyon sa niya pagsaway ang among magtutudlo sa mga nanglabay niyang mga pagwali nga sa ato nadunggan magwali ragid siya og puros kamatuoran nga subay sa mga nakasulat sa Biblia tanawon tani ron sa unahan og puros sa bagyod kamatuoran ang imong gistorya basin biyag mo gawas ka nga anak ka sa
yawa magibasa ni Brad Rene sa 8:44 Juan nga bakakon. Ito ibabati ang tingog red ni Mitchell Bendilio Pastor sa Sabanista. Nya. Magkanoon. Kada kaging doktorin na lagi magdala-dala at kay Espiritu Santo. Agwantahan na ninyo. Kaya ang inyong Espiritu Santo, ato ba sa Biblia ba? Atong klaro ko ng Biblia, ni padayag manggaling ang Espiritu Santo sa bagoy man nga salampate. O may salampate na ito ka. Amo tas ito masinon niyo unsa katas ng tuka na. Ha? Matod pa nato yung teksto nato. Ano mo rin ito ka, Brad? Ano mo na kumakot eh? Matod pa nato yung teksto nato. Ano mo rin ito ka, Brad? Ano mo na kumakot eh? Ato na bati, Reverend, katawag ko silag mayo. Pero matod pa niya, matod pa daw siyang texter. Matexter Yeah. man nagmakuler. Mo nay atong gipakita ngano nga naka-display ta Brad Ron sa dagway Ni Master og sa kang Bindilyo. Dili ka haron i-promote ka Bindilyo nga sa imong pagka-genuine sumala sa imong gibuyan. Kung dili, among gitapad, haron nga ang mga naminaw og nitanaw sa programa, makatimbang-timbang. Ang ngayon bagtawgon nimo og kwaknit. Naog og kwaknit ang among pero magtutulo. ato lang nang permanente sa iyang dagway Brad Ron. Okay, para tulinta makita lang. nga ang istorya niya nangita po din siya tuka sa atong magtutulo kay ingon siya atong basahon ang Biblia. Di ba Brad Ron? Balikan ta nga ingon siya nga basahon ang Biblia nga nangita din siya nga nabay tuka ang atong magtutulo. Atong ipakita nga wa maginay tuka pero sa dili niya pagtuon nangita siya nga mutuo lang gyud siya og naay tuka kay sa iyang pagtugod ang Espiritu Santo sa lampate man kuno gitinuod na niya sa lampate be atong ipabati ang iyang tingog Brad Ron. Okay, atong balikan ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabanista niya. Magkanoon. Kada kaging doktorin na lagi magdala-dala at kay Espiritu Santo. Agwantahan na ninyo. Kaya ang inyong Espiritu Santo, ato ba sa Biblia ba? Atong klaro ko ng Biblia, kaya ang inyong Espiritu Santo, ato ba sa Biblia ba? Atong klaro ko ng Biblia, ni padayag manggaling ang Espiritu Santo sa bagoy man nga salampate. O may salampate na ito ka. Amo tas ito masinon niyo unsa katas ng tuka na. Ha? Matod pa nato yung teksto nato. Ano mo rin ito ka, Brad? Ano mo na kumakot eh? Na atong nakita og nabusog ta nga namati sa iyang katarungan nga sa karina sa unahan Brad Rene iyang gisulti nga magsulti lang gyud siya sa sumala sa balaang kasulatan kay wala daw siya magbakak. Pagbasa niya sa kasulatan dabi karon kay ang dagway ingon og sa lampate ang Espiritu Santo nangita din siya og naba daw kunoy tuka ang atong magtutudlo mo nang naka-display diyan yan Okay, iya din giliteral Reverend ang simbolika sa Espiritu Santo nga sa lampate. na mo na nga og magtinukaay man kung atong tan-aon na sa pagpanaway nila sa atong magtutudlo nga mura daw kwaknit kay katawa man siya luoy man kuno kay ta kay nakabaton man tag Espiritu Santong piki kung Agwantahon na kuno nato kay nakabaton tag Espiritu Santong piki. murag maguna-una giitagwaon gani nang iyang antios kay labihan man ng bagaa no murag di naman tingali gani dayon makakita Muna atong gingon Reverend kung magtan-aw ang atong mga viewer, ang mga kuan magtimbang-timbang na lang sila kinsa ba ang ngayan tawag og kwaknit anang duha ka hulagway. naabay kinsabay murag na ay tuka sa diha lugar sa ang baba lugar sa lampate Brad Ron mo man ang iyang tuka kinsabay murag na ay tuka ba para mura pod og sa lampate lugar Pero di po tamingon nga murag kwaknit ug isip po tamingon butag mura po og kanang kagwang kay di man na maayo gud isaway sa isig katawo. Pero siya ingalan sa atong magtutudlog kwaknit. Pero mo gina atong gi patimbang-timbang matud pa ni mo Reverend kung tanawon gid ba kayo na kinsa kay murag kwaknit ug murag naituka. kay ngano man nga nakauna-una siya ni ana Brad Rene tungod kay iyang gipakita nga ang iya daw kunong figura tungod kay kung sigihon kuno gani nato dagana kuno ang magpinpal niya perti di ay gyud nga gwapuha po di ay ning bataan na po no ining tawana ba gwapo po di ay gyud
Karon ni sulti bigid siya yang ka gwapo pod bradron. Nisulti rin ato i-plus balik. Engineer, ang iyang hulagway, kaya atong paminaw ng iyang pahayag. Tapat sa atong mga tudlo, no? Kay gwapo mo kuno siya. Okay, matod pa niya, ang iyang kunong pagkagwapo, inborn mo na rin yung pagkagwapo. Atong paminawon, kaya basig, mingon sila nga, bot-bot, yung mga ministros, BBC ba? Dili na pa personal, mga higalag, mga gisunan, basig mingon sila rin, personal, manin silang mga ministro. Kay magpamatod kuno siya, sumalas kasulatan. Ato ding susiyon ang kasulatan nga. Ang kasulatan ba nag-ingon nga pati ang inyong dagway, ipakita ninyo nga gwapo mo. Kaya kung nagpa-dispita sa dagway sa itong magtutudlo, Badron, tubag man lang ni sa ilang aligasyon, nga katong texter niya, nga ato kunong magtutudlo, ang iya kunong dagway, murag kwaknit. Kay siya dili di ay siya, murag kwaknit. Kay gwapo mong ang iyang pagtos, yung kagulingon rin. Gwapo sila. Okay, atong ibabati ang tingog ni Mitchell Bendilio nga matod pa niya. Gwapo siya, ang iyang pagkagwapo, inborn. Okay, niya. Atong ibabati mga higalag mga igsunan. Dahil mo Anton karon na siya si Rizal, pero wala siya, dili siya maanggasan nga gipusil sa planeta. Ako mo istoryahon. Tingali mo na kasi sa lahat. Muna ko sa pure. Saya lang tayo bangod. Sayang kayo tayo identify. Ang kinsa nga mo angkon na ako mao si Mitchell Bendilio saya ba kayo? Pero maago ko yung identity nga di ko makuha sa uban. Kini akong tukagwapo kay Bendilio saya ba kayo? Pero maago ko yung identity nga di ko makuha sa uban. Kini akong tukagwapo kay Mbon mo na. Ako no sa identity rin nga di ko na makuha sa uban. Kadaghan ko no, bisag kinsa ko no gusto mo angkon nga Bendilio, pero di man ko na makuha. Kanagi ko no sa identity nga di makuha sa uban. Ang iyang pagkagwapo kay matod ba niya, inborn daw ang pagkagwapo niya. Dudata kung wingon siya nga ang dagway sa atong magtutulo o ang iyang dagway para ipakita nga gipromote nato nga siya may genuine Badron. Kung base mas kagwapo, gwapo man din siya sa atong magtutulo, mura po di ni siya glabaw pa sa kining salida sa probinsyano ba nga si Coco Martin. Nagtuot nga si Martin, kukura niya. No? Tinood yun na. Sa iyang kagwapo. Pero sa tinood lang, kiniwara po din siya sa kuko ni Coco Martin. No, kung pananglitan man, inganaon na to pagsulti, no? Pasagdan na to siya sa iyang mga sinultian nga ingon anak gid ay siya kagwapo. Kinato rin, dipinsa lang ni kay giunhan mo gud ta sa atong hulagwa sa atong magtutudlo gingan na kwaknit basta ng dipinsa lang ta. Pero sa Biblia naman, ari na ta sa Biblia. Okay? Ang atong susiyon Brad Rini, kung may diferensya ang sistema sa pagkatao sa tao, no? Sa iyang dagway o sa unsa ba? Kinsa nagbuot nini sumala sa Biblia, mao nga wala ta mag-display, wala ta magsulti nga kinsay atong i-promote nga gwapo. Dili ingon niya na kay nasayod ta sumala sa kasulatan kay matud ra ba niya sumala ra bigid kuno sa kasulatan katong iyang pagpapagwapo-gwapo sumala ba na sa kasulatan? Sumala sa balang kasulatan Reverend ang kanang adunay mga diferensya sa kagalingon, Diyos man po mo nagbuhat niya na. Hain mo nagbuot niya na. Mo nagbuhat. Ang puriba naman. Dinhi sa Exodo kapitulo 4 versikulo 10 ngadto sa 12 nagaingon, og si Moises mingon kang Yuba, Ginoo, dili ako ang tao nga madanihong musulti bisan hangtod karon, bisan sugad nga ikaw misulti sa imong ulipon. Kay ako mahinay nga mamulong og yungit sa dila. Og si Yuba mitubag kaniya, kinsa man di ang nagbuhat sa ba sa tao? Kung kinsa ba ang nagbuhat sa tao nga mama? Kon bungol, kon sa makakita, kon sa buta, dili ba ako man si Yuba? Busa karon lumagaw ka, kay ako magauban sa imong baba og magatudlo kanimo kung unsa ang imong igasulti. Busa nakita nato nga kung may mga diferensya, ipasulti si Moises sa Dios sa angay niyang ipasulti. May balibad si Moises kay matod pa niya dili daw kuno siya tao nga madanihong musulti. Bisan na sukad nga matod pa sa sukad karon
bisan sukad nga ikaw misulti sa imong ulipon, kay ako mahinay og mamulong og yungit sa dila. Unya mitubag ang Dios nga siyo ba nga kinsa ba di ay ang naghimo. Matod pa sa nabasa, kinsa man di ang nagbuhat sa tao nga mama ng mama kuana na bang amang ba kun bungol kun sa makakita kun sa buta dili ba ako mao siyo ba? Busa ang pagpili sa Dios may diferensya man ka ang imong buhaton tumanon lang busa karon gi-insaksyonan si Moises lumakaw ka kay gitudlo og magatudlo ako kanimo kung unsa ang imong igasulti. Aduna de instruction nga buhaton sa Dios diya sa iyang katawhan. Kung si Mitchell Bendilio aduna pa ni instruction sa Dios. Nga naman, nga sumala man kas kasulatan, ganung naglain ka mag-imuhan, nagpagwapo ka sa imong kaugalingon, ya? Og nanabot ka, nga dili sumala sa among agipakita, nga pag-display sa dagway sa among magtutulo og sa imuhang dagway. Og sa diha nga naghingalan kadtong imong gibasa sa text, ang texter nimo nga kwaknet, perti nimong katawa. Og matod pa gani nimo sa wa pa mag-ingon nga dagway o kwaknet ang among magtutudlo, mao nga among gi-display para mapakita kung tinuod ba to. Unya, nag-ingon din ka nga aduna bay tuka o nakaron arita nagisgot man kag tuka, no? Karon ato sang ipa bati bradron nga may programa ang ilang mga kauban dinhi, no? Nga mga Seventh-day Adventist nga gitawag og evangelist sa ilang titulo lugar. Labaw ra ba ng pastor kaysa evangelist? Pero sa pagpangita niya tuka sa atong magtutulo, sumala man gyud na sa kasulatan. Bosa gani ang naa sa Bulicon Turno, Dipolog City, nagpaluyo kay wa lagi daw siya magbakak sa ilang programa sa Seventh-day Adventist nga sumala lang yun sa kasulatan. Tun man nagbasa siya nga ang Espiritu Santo sa dagway ingon og salampati mong nang ingon siya nga unsa ba kataas ang tuka sa atong magtutulo. Pero kung pasultihon ang iyang makauban nga Seventh-day Adventist diri sa Cagayan de Oro City nga nagpahayag po sila sa pagpamato dinhi sa RPN DXKO Teleradio Road. Magkaparehos ka sila pamatuod, gitinuod ka pod nga ang pagsabot sa iyang makauban ang Espiritu Santo literal gyud nga salampati kanang naglupad-lupad ang molupad kay kanang maglupad-lupad nagpasabot nga buhi literal nga. May tuka man gyud po na. May pako, may til, literal gyud na siya. Pero Reverend, ang mga kauban ni Mitchell Bendilio nga mga sabadista nga mga ebanghelista kung sila'y muhatag og hubad mahitungod sa simbolika sa Espiritu Santo nga salampati, dili pareho ni Mitchell Bendilio nga pangitaan gyud og tuka ug unsa kataas ang tuka. Tumuhatag sila og pagpahayag Explanation. sa Espiritu Santo. Nga kana ang simbolika di ay niya na dili kay ignon nga salampati na lang yun. Kaya kana simbolika lang. Dili sila pareho nga mangita pareho kang Bendilio nga pangitaag tuka ang Espiritu Santo. Atong kwintahon, Brad Rene, ang rason ni Mitchell Bendilio nga wa siya magbakak, mas baka kung tong evangelist, no? Di ba? Mahitabo nga ingon gid niya na kung ato mang dawaton ang gipahayag ni Bendilio nga mo'y tinuod. So kining atong mabati karon mulugar ni nga namakak ni sila. Pero ang sa tinuod lang, mabulyaso gini pastor sa Badista nga si Mitchell Bendilio. Basta ang pag-ingon niya nga magsulti siya tinuod, sumala sa nakasulat sa Biblia, makita karon. Makita na kung parselan ti ka Bendilio, bakat ang imong gibuhat. Atong paminawan taning mga kauban nimo nga mga ebanghelista, unsa bay ilang explanation mahitungod sa salampati nga simbolika sa Espiritu Santo niya.
nanubag ni sila pangutan na Reverend sa usa sa mga listener pod nila nga nag-text sa ilaha niya. So, ano na yung text nila ngayon, ang last digit 245. Matod pa niya nila Brad, good evening. Inaot nga dinit ninyo ikapuol. Ano pong tana? Suruli makulan ni. Una, Brad, kanang Espiritu Santo nga nagapadayag na salampati. Asa na mamasa. Manimana po ta, tinuod ba nga salampati? Unsa ba na sa inyong pagsabot? Salamat dagan nga minaw sa kibon. Okay, unang po ta nga ang sibil, asa mabasa ng alipunsa ng Espiritu ng salampati. So, Lucas 3:21-23, pagkakas dyan. Siyempre, ang sa mga misunti sa versikulo, o sa nabautismuhan na ang tanang tao, o sa dihan na si Jesus usab nabautismuhan na, o nag-ampo ang langit na butas, o diya kaniyang nikunsad ang Espiritu Santo sa dagway na lawas nun, ingon sa salampati, o gikan sa langit, niabot ang tingog na ingon, ikaw akong anak na pinalangga, kaninyo may kalipay ako. So, kining pag-ingon rin sa alang sa versikulo na nikunsad sa dagway nga lawas nun, ingon sa salampati, wala nagpasabot na ang Espiritu Santo sa alang sa lapati. So, pag-ingon niya na may dagway nga lawas nun, kama, ingon sa salampati. So, diligid siya sa salampati. Ingon siya sa salampati. So, ang ipakita niya ito panunod sa panahon sa pagbautismo at salan. So, wala nagpasabot na ang Espiritu Santo salampati na salan kay daghan mang salampati nagipaglupat karon nga dili man mao ang Espiritu Santo. So, Okay, hinaklaro nga daghan kunong salampati nga naglupad-lupad, pangutana. Wa ba na ituka kanang masalampati nga naglupad-lupad? Duna. Duna. Pero mao ba na Espiritu Santo bisag usa ka buk anak nila? Dili matud pa sa ilang pahayag Reverend, dili. Na. Pero si Mitchell Bendilio, kung na sa atong pagpailas katumanan, pangitaan na niyag tuka. Iyan ang literal. Na mo na nga naka-display ang hulagway sa mong magtutulo o naa ba mapangitaan bag tuka? Wala. Kaya nga no, dili dapat sa usa ka pastor nga mangita og mga taki siya diyang dapita kung nahibalo siya sa kasulatan sama sa nahibaw-an sa iyang mga kaubang evangelist nagpalupig naman hinuni na karon. Sumala mo kuno na siya sa kasulatan. Mao nag-ingon ta nga ang pagpamatud na to ibutang ta nga bungion man ta bradron no sa dagway sa ngabil lugar o unsa pa nangalibat ba atong mata bradron wala man ang Dios magpili niya na o kung magwalitag walay kamot bradron dili man na mo'y basihanan sa Dios unsay priba nga dili gyud ta nagwali nga mangita ta below the belt dagwayo nato ang atong mga kaatbang brethren. Okay niya, basahon ako Reverend ang nakapahayag sa balaang kasulatan. Pahayag mismo sa atong Ginoong Kristo. Niya, sa Mateo, akong pagabasahon Reverend sa nakasulat sa Mateo Kapitulo 18, versikulo, ano ko mabasa sa versikulo 8 ngadto sa versikulo 9. Ingon ini nga itong mabasa din Og kung ang imong kamot o tiil, mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, putla og isalibay kinigikan kanimo kay maayo pa alang kanimo nga magasulod ka sa kinabuhi bisan pungkol o bakol kay sa may duha ikaw ka mga kamot o duha ka mga tiil apan igabanlod ikaw ngadto sa kalayo nga walay pagkatapos og kun ang imong mata mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala lugita og isalibay kini gikan kanimo kay maayo pa alang kanimo nga magasulod ka sa kinabuhi bisan usa ka na lang og mata kaysa may duha ikaw ka mga mata apan igabanlod ikaw ngadto sa inferno nga kalayo. Busa buti pasabot mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsonan Brad Rene nga ang Dios di ay sa iya makatawhan dili di ay kay puros gwapo. Brethren, gwapo kay magunsa maguno na duha imong mata. Una ibanlod ay ka sa kalayo. No? Ngadto sa inferno. Mas mayo pa nga usa kag mata. Mayo pa kuno nga usa ra imong kamot. Bungkol ka kaysa duha tuod imong kamot, pero igabanlod ka. Pagpakita ka na ang Dios dili partikular
sa hulagway. Dili pares nining atong kaatba nga magnisi-ngisi og naay mga texter nga maghingan sa atong magtutulo og mura daw kwaknit. Kung wala man tay pagtuo, ingon ni Nira. Mubura kayo. Wala ta diha ni anang mga bahina mangita para himuon natong dili tinon. Pero naon sa mga dili magka ni sila piki, mao man hinoy mupaka nya mingon ra ba pagkakatawanan mo lagi na hasta makabatontag Espiritu Santong piki, doktrina po natong piki. Di dapat ikaw Bindilyo dili ka mupaka. Nanganong dili pod partikular nga ingon siya, wala man may magkuan amo manggipakita kay wa kuno namo itug-an nga ang among magtutudlo mag-Amerika na. Unsay pagtuo nimo Bindilyo? Magtug-an mi nga ang amo bang magtutudlo nga katumanan sa Espiritu Santo mag-Amerika na bi ana ay migbuanga ngano? Dili man may parehas nimo. Tulibagbag ko huna-huna. Nga bisag wa pangutan ag pila katong Biblia mutugan hay nang priba bradon. Iya tang ipanundog ba siyang iyang kaisipan ba? Atong ipabati nga matud pa niya nga duna siya 38 ka kalibre naman kanang Biblia diha siyang balay. Ya. Bisag wa pangutan na matud pa ni mo Reverend. Isulti gid niya kay mga ginang dahil sa pagka hambugiro po ba? Igsoon tabanan tamo 38 ka bersyon ang Biblia nakos banay. Igsoon tabanan tamo 38 ka bersyon ang Biblia nakos banay. Karon kay amo manang napapabati ninyo. Gipangutana bas Bindilyo sa iyang mga texter, sa iyang mga listener, Bindilyo, pila man gikabuk imong Biblia? Wala. Nganong iya tong gibat para lukungon niya ang inyong makaisipan dapat nga siya mo'y tuhan kay siya mo'y genuine sa dagway lang gani. Gwapo gud siya. Di tanan nga party musulti siya sa kagwapuhon. Gwapo gyud po tuod kay baby pa man siya bradon kay pag mag-ingon tag baby ato ipa-display ra gud tong nag-antiyos siya nga Engineer, palihog engineer. atong gingon nga no nga baby no kay gwapo gud ni siya. Atong iba papakita nganong nag-ingon ta nga bibi. Kay ang bibi god tanawan ra gud ng bata, kuwang pa minus pagbuhok, di bibi pa siya kay manaway gud sa atong magtutudlo brother pagkatawanan biya no. Nga ang bibi minus nagbuhok na unsa may atong tanawan na. Pero ato nang gibuhat sa pagpakita kay mayon gani kag ang dagway murag kwaknit unya gwapo ka batan-on pa kay wa pa goy buhok unya kwaon ang antipara mo pwede diferensya no kay bata pero ang antipara para nasa gulang murag pare sa ato apod ba nga nagantipara mo na nga at ula lamang nang gipakita nagaron balikan nato ang punto dinhi sa Biblia. Ang Dios dili partikular o ang mga tinun-an ni Kristo nga magsangpit-sangpit ka kining atong gibiste ka ng imong biste brad Rene nga mingon nag-Amerika naman mo wala ta ana kay dili man na may basihanan pag ila sa katawan sa Dios. Ang Dios sa iyang mga tao nga ginsaksyonan ni Kristo ang iyang mga tao sama ni Apostol Santiago, wala siya magtan-aw na og unsa sa pagpamili og biste. Unsay prueba brad Rene? Aniya ang prueba Reverend sumala din sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 5 nagaingon, mga igsoon ko, ayaw kamo pagpakitag mga pagpilig mga tao samtang magahupot kamo sa pagtuo ngadto sa atong Ginoong Kristo. Ang Ginoo sa himaya kay kun adunay mosulod sa inyong tigom nga usa ka tawo nga may mga singsing nga bulawan o nagasapot siya manindot nga biste og mosulod usab ang usa ka tawo nga nagasapot og sinina nga sanot og kamo mutagad diya nga manindot og biste og moingon kaniya ari ka dire lingkod sa mayong dapit samtang sa taong kabos moingon kamo oy pagtindog o lingkod diya sa salog. Dili ba may pinalabi kamo sa inyong taliwala og nangahimo kamo mga maghukom nga may mga hunang-hunang dautan
Paminaw kamo, hinigugma ko nga mga igsoon, dili ba gipili man sa Dios ang mga kabos dinhi sa kalibutan aron mahimong dato sa pagtuo og mga manunod sa gingharian nga iyang gisaad kanila nga nahigugma kaniya. Oh, di nakita nato nga mao na dili di ay kay ang Dios mangita. Nagtudlo siya ang mga tao nga pilian ng maayong biste. Kay kanang maayong biste ipalingkod sa maayong lingkuranan, pero kay sanot man siya diya ka lingkod sa salong. Dili ingon niya na mga mahal mong tigpaminaw og mangita mi og argumentation parte sa pagdepensa nga madugay na mong depensa aron mi mo tan-aw sa dagway. Kay ngano ang gigikanan sa pag-instruction ni Propeta Samuel, ginsaksyonan siya sa Dios nga dili magtan-aw lagi sa panagway. Unsay prueba, brethren? Okay niya, ang prueba rin basahon ako sa unang Samuel, Kapitulo 16, versikulo 7, ang gingon sa pagbayag sa Biblia. Apan si Jehovah mingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang naong. Muna instruction sa Dios gusto kang Samuel, kung sa gitas-on sa iyang barog, kay ako, tungod kay ako nagasalik ko ay kaniya, kay si Jehovah, Dios man nagatan-aw, dili ingon sa makita sa tao, kay ang tao nagatan-aw sa panagway sa gawas. Amo nang gibuhat ni Mitchell Binilio, hinawayon kayo. Apan si Jehovah nagatan-aw sa kasing-kasing. Busa ko nalagad tag Dios, dapat atong sundon ang kiniyas Dios nga di ta magtan-aw sa outside appearance sa atong isig katao. Dili ang kinasunuran, ang kinaiya mo atong tan-aw ug atong hukman di kay ang gawas mo hukman sama sa gibuhat mo Pastor Bendelio Nga durog katawa tuon kay ang atong magtutulo wa kunoy tuka, nagliteral na. nagkoros og katawa oy ang mga panahog balibo. Mura daw kunog kwaknit. Mo nang gi-display na mo. Nganong nahibaw mo niya na? O nganong ang Dios nag-ingon? Ayaw pagtan-aw sa dagway kay maalaan unya nimo kaysa pagpadala sa Dios sa atong Ginoong Kristo sa kalibutan gitagna na. Nga walay kaambong ang atong Ginoong Kristo gani magduda patas picture ni Kristo kanang picture. Eh ngano man nga nindot man gwapo mas Kristo pero sumala sa Biblia may kaambong og may kaanyag ba ang atong Ginoong Kristo brad Rene sumala sa Biblia? Anya akong pagbasahon kinakasulat din sa Isaias kapitulo 53 versikulo 1 ngadto sa 4 ug akong pagbasahon nga Biblia mayong balita Biblia nagaingon. Ang mga tao mitubag kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw, kinsay makatuo nga gibuhat kini sa Ginoo. Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diya sa ugang yuta. Wala siya kaambong nga makadani kanato og dili siya gwapo nga mabiyag kita kaniya. Gitamay nato siya og gisalikuay nakasenati siya mga kagulanan og mga pag-antos. Wala gani mutan-aw kaniya, wala nato siya tagda og gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay mag-antos og gipas-an ang atong mga alantuson apan giisip ta nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Matod pa sa Biblia wala man kunoy kagwapo ang atong Ginoong Kristo, wala kuno siya kaambong. Busa nagpasidaan ang Dios niya na aron kung naa di ay mga katawan sa Dios basig mingka nga adili ni siya katawan sa Dios kay bungi man. Ipasidaan na nga ang atong Ginoong Kristo dili siya gwapo, wala siya kaambong. Busa matod pa ni Mitchell Benjulio, nagsulti lang kuno siya sumalas kasulatan. Mo na nga kung magtandi-tanditan niya na, mo na gingon nga nabutang ta sa walay kabuot. Last verse, Brother Ronnie, ang pagtandi-tandi ba, nabay kabuot? Walay kabuot basta magtandi-tandi ta niya. Basahon akong pahayag ni Apostol nga si Pablo, ikaduhang Korinto, kapitulo 10, versikulo 12. Yun ini. Kami, matod pa ni Pablo, dili mangaha sa pagpakisama kanila, o sa pagtandi sa among kagulingon sa pipila kanila nga nagadaig o nagadalaig sa ilang kagulingon sa masigibuhat ni Mitchell Bindelio, gwapo inborn. Apan sila nga nagapakigsukdanay sa ilang masig kaugalingon o nagatandiay sa ilang masig kaugalingon, sila walay kabuot. Walay kabuot. Unya, mingon, nganong inyo man laging ikumparar ang kinini ang kang Mitchell Bendeliong dagway, hulagway, o sa inyong magtutulo. Pagpakita man to, kuno sa kapriba, nga gikwaknit ang among magtutulo, nagpugos mi pag
display niya na, pero magpa-display lang po may among ihagad, dili mi pares ni Mitchell Bendilio. Kaya nasayod mi, nga particularly, ang Diyos dili nagpakita sa pagpaanyag gani sa atong Ginoong Kristo, dili magpagapuhay. Pero, supply naman sa giluwatong pamahayag adtong gwapo, bibi pa, si Mitchell Bendilio. Mga malamong tigpaminaw, mga kaigsunan, ang magipanginaot nga nalabdagan kamo sa kamatoran, kami igo lang nanubag. Miabot ng mga oras, sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas de Ihunisir, kini ang iyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Ihunyog sa kalusab sa kauban, na Evangelista o Ministro. Kiniusap si Brother Rene Telebrico. O kiniusap ang inyong igsoon evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mga hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpanunaw. Ang inyong nabati nga